Hello mga cute. Yep. Pinapauli sa tama ito kay mana? Alas 4 na. Hindi pala yung lamir ba di ako masuk. Uli na ron. Kalangayan mo. Frontas ng rot ka. Uli na. No one knows what it's like. Wow. Ini lag frontas ang rot ka mga kiyata. Nagdagan na buhay na japat. Jujuhan lag baliyamag. Yep. Comment na po muna pag baliyamag rapod kayo. Ano agad? Bida. Share na tong video bisag wilami. Sekarang dali ah. Nara dagas kinabuhi agad. Lain lingon. Patami adto dito sa mga sa Kurahan gid mga kit na. Dahil ta bordahe kay dahil pa mga tao dito. Adto ang takaw niya kay mahiya tigidig-tigidig pa man ko dito. Kura magud pod usawa unta kong kauban ako nga si kuan. Bayjon. Atong rot kayo duha mi. Aron mga kit. Sekarang piha. Oh, so may mga panarada nato ng mga kit. Maayo ka. So dinhi na takot tog mga kit no. Hindi na siguro ta maglangay pa. Buwak ko. Hindi na pito yung mga kitwa pa. So, bye na mga kito eh. Mura to. Hanggang sa muli natin pakikita. Paalam. Wah, mananap.